mga bay, kumusta mo tanan diya karon mga bay? Naigrasya nga ni abot o atong i-unboxing. Let's go. Hello mga bay, this is it pansit. Oh, di ba? Okay, mao na atong unboxing karon mga bay no sa ato ang new source. Oh, dara din kamera, sorry. New source of income. Salamat jud kayo. Ito sa tinuod mga bay. Salamat jud kayo. Basig di mo to ha. Basig kay mo ako napalit ani. Wa jud koy budget ani gyud. Kay ngano? Ang akong budget lahi man akong budgetan. Unya ang naghatag ani, salamat kaayo sa tanan jud. Salamat kayo, lapas langit pa sa salamat sa inyong mga regalo nako, unexpected blessings gyud. Salamat jud kay sa tanan. Wala ka pusang salamat. Salamat. Ani ako kapit ako mahilak gamay na lang. Salamat ko sa salamat jud kayo ha. Salamat kay sa tanan. Di man ipaingon. Basta salamat no. Salamat jud kayo. Nana tay freezer. Tagakilay nako. Thank you. Atong tan-awon ang sulod para makita sad mo. So, makita na ko ani pero gusto ko makakita sad mo kay ko ani siya kanang sige nga ani ha. Kanang LG ni siya mga bay. LG. Usa gining LG gani? LG. Lani Gloria. Okay, ato na ning ablihan. Lani Gloria ang LG. Ato ning ablihan dili na to ni bungkagon ang PC kay magamit na to ni phone na atay kalubinan nya magbagos tag silig mo ni atong ikuan itagkos dito sa silig para maayong pagka hawid sa silig tukog ana mo ni siya gamiton so di na to ni siya bungkagon. Cuman sandubag. Usingan. Plastic bag. Ila ka sa kuan. Sa kabisin. Sila di na. Sige na ko ni. Baligyan ni mo sandubag oy. Okay, continue ta. Continue ta mga bay. Saan ka tubangan lang niya? Ay, tabang mananabang. Nakuha na nato ang palatag ko sa silig tukog. Ah! 20? 20 dito. Oh, kajut lang ha. Ora ni tindira nga ka ba presyo. Oh! Oh, sige Mars. I trust you. 100 to be no? Okay, mga bay ato na ning ablihan. Nani mong gunting ko yan no? May ablihan mga bay. So kaniwa kanina ba di? Ba? Kanina bali. Luoy na lang ka. Kining karton ato ning ikisami.
ulang magkisami ang kusina. Ligon man ang karton. Wala ma daw po yan. Mata si Inday. Ha? This is it, pansit. Oh. Ganyan. Baka ni mabali. Ba? Oh, apa ni? Ayaw, kausara. Ayaw na nag-ikat ng kilid. Kausara. Eat pansit. Welcome to my house. Freezer. Ready? 1, 2, 3. Hello. Wow. Inuod na jud ni. Insa. Ano to yung papaya? Nada ba to imong para? Kaya akong ipaaswat ang lubot. Sa mana okay ra kag ingon ana ra siya. Or tantangon jud na nato no. Ang styro. Kahit suya ng dana. Sa mga ulan sumisilip. Sa kanay instruction akong gipalitan ani mga bay. Atong tan-awon ako man tong gisave. Gisave na ko.
5 ka oras pahuway or ugma na gamito niya 12 hours full ang control. After 3 hours, okay, ugma na daw na ako isaksak ni ako sa ning pagpahuwayon niya. Kailangan 12 hours na naka-full daw ang tuyukanan sa likod. O ang iyahang tuyukanan sa likod ginahanglan 12 daw ka oras. Unya inighuman og saksak ugma after 3 hours pwede na daw sudlan. Ay ato jud nang sundod ang ilang instruction para jud na sa quality sa product, no? O di ara ako nang arrange sa pilit. Jesus, ako na jud yung giandam diri nga pwesto para jud ang right. Let's open. Di mo kakita diya, no? Ako siyang iatubang ninyo. Di ara siya mga bay. Ready? 1, 2, 3. Oh. Freezer gid siya. As in freezer. Oops. Daghan siya sulod. 1. Ani. So, kani sa ubos, sa kahunos, niya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom ka kuan. Unom ka floor. Ayan. Hindot ka isiyo. Thank you kayo sa ng Jud. O, diri ra nag-end ang ato unboxing. Siya. Wala, di man ito ni kwaon. Para hamis gihapon. Bisa ato ibalik.
Oh, dinhira ta tatapos ang ating unboxing. Thank you so much mga bay. Salamat, salamat aning bagong blessing nato.